Kaniadtong Setyembre 17, 2024, ubos sa mando ni FAR Chief Superintendent Roy Roderick P. Agoto, Regional Director, gipahigayon ang napulo ka adlaw nga FAR Investigation Course sa Alta Cebu Resort, Cordova, Cebu. Ang maong kurso gidisenyo alang sa mga piniling personnel sa Bureau of Fire Protection gikan sa tibuok Central Visayas, ug kini usa ka dakong oportunidad sa pagpalambo sa ilang kahanas ug kasinatian sa pag-imbestiga sa mga kalayo. Ang seremonya sa pag-abli sa kurso giduyugan sa pipila ka mga importanteng personalidad sama ni FAR Senior Superintendent Rogelio V. Bungabong Jr., ang Assistant Regional Director for Operations, kauban ni FAR Superintendent Heidelin R. Vertudes, Chief sa Regional Operations Division, ug FAR Chief Inspector Marlon K. Chumling, ang Provincial FAR Marshal sa Negros Oriental. Ang maong kurso maglakip sa lain-laing topic sama sa technical nga pamaagi sa pang-imbestiga sa mga kalayo, pag-analyze sa mga ebidensya ug pag-andam sa mga report. Ang pagtuon og praktikal nga aplikasyon sa mga kaalaman nga makuha sa maong training magpalig-on sa kahanas sa mga bumbero ug magpalambo sa kalidad sa serbisyo nga ilang ihatag sa publiko. Matud pa ni FAR Senior Superintendent Bungabong, ang kahinungdanon sa pagsiguro nga ang tanang bumbero sa rehiyon adunay hingpit nga kahibalo ug kahanas sa pag-imbestiga sa mga kalayo. Pinaagi sa pag-aplikar sa mga advanced techniques ug mga pamaagi, ang mga bumbero magmalampuson sa pagdeterminar sa hinungdan sa mga kalayo ug paghatag og solusyon niini. Ang FAR Investigation Course dili lamang kini usa ka kurso, usa kini ka investment alang sa mas maayong kaugmaon sa atong mga komunidad. Ang pagkuha sa maong kahibalo ug kahanas magpasabot nga ang mga bumbero magpadayon sa paghatag sa labing maayo ug labing epektibo nga serbisyo. Sa pag-apil sa maong kurso, ang mga bumbero dili lamang nagpalig-on sa ilang kaugalingon nga kahanas, apan usab nag-aplikar sa ilang pagkat-on aron masiguro ang kaluwasan ug proteksyon sa tibuok rehiyon. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 Heidi R. Kaputulan.